din na dahil sila si Densyo Matoy? Dinhi yun. Kaya ako kapugong sa kong kalagot. Diba? Wa, tumanang akong nga sugo. Gabi ka lang. Natapulan. Pero ningon mo to si Densyo pa nga si katong duha ka supulturero, si Boni ug si Simon, mao kunoy mo sumasong, mao kunoy mo counter sa mga terorista. Oh, kana may mayo. Pasagda ito sila dito. Haron maka-concentrate siya. Makuan yun na yan tanang mga panguna-huna para sa pagpangita ng skanding. Kaya ka ng barangay para na sa kapitana. Ang kanang pagpangita ng skanding, ila ng Matoy yung Didensyo. Pero di sana nato mabasol ni Densyo pa taga-dinhi ko na siya. May bati siya na sa kabalaka sa sitwasyon karon nga dunay mga daotang tao nakasuod ni atong dapit. Nya, duha ra ka buok iyang gisaligan. Katuran duha ka sepulturero. Di sa lalim. Akibaw na ko na iyo. Ang ako ba? Nagigipasi malingla na niya unya ta. Haro masanta niya ang atong pagpangita sa kanding. Mao na pasagdayon ng mga kagubot niya. Pero mao lagi na pa. Di sana nato mabasol ni Densyo Kaya mo na terorista. Mga daotang tao naabot ni sa tong dapit. Concern sa siya. Ya pila ra ka buok iyang gisaligan si Boni rag si Simon mo sepulturero. Lisod. Pasagdayon lang sa ko iyo. Pasaylo lang sa ko na wa kay na nako tagay importansya ng mga terorista. At ako kung gusto mo, na dili mabalda sila din siya sa pagpangita ng kanding. Kaya ang importante para nako na makaplaggan ang yun ng kanding taon. Halag kabalaka iyo. Kay dito na ko sa lungsod, kunya ni saan ng hipi nako napadaan na niyang mga tao dire. Ha? Pero ay kabalaka. Kay ikaw lang ya po may magdaan niya itong yuta. Dasiga ng mga tao sa pangita sa itong kanding. Ha? Okay. Para sabay. Tanaw na mo murag dilim ba sa Klaus? Dilim siguro ba pwede rin? Oh. Nakaila rin ka na ko? Kaila, ubuhan mo sa pot. Murag di ka Santa Claus da. Uban ako! Nga ako pa ba, mas nindot mo na nga ang mga tao din sa itong dapit. Busukol lang ang mga taong maldito, labi na ng mga terorista. Oh, mga yan yung musukol. Pero kung gusto ba, ang mga batanong ibansay-bansay, igrupo-grupo gina sila. O sa kagrupo para sa terorista, ako sa kagrupo para mangitas kanding. Oo, gani. Uy! Sandor! Ako sang susiyon ba? Hoy, laklak! Asa mo ka? Nangita ko nimo. Si tatay naguwat ito sa bagong balay, oh. Kuwat talang ko nyo rito, kay gubot kayo. Ha? Asa gubota? Doon nagipatay nga to sa takong. Ha? Gipatay? Kasi nagpatay? Wapay ba wicked sa? Basta nagdabigan na yung mga tao. Asa ko po nito, eh. Tingnas tatay mo ba? Ay mo paglaglaag. Kaya tingay, masukatan yung killer. Pero ako, wagting bilang ni Dinsyo. Ako sa bagong sa nagkabuk karon. Tara, tara, kuwi ka na. Tara. Pa! Tunay kipatay! Ha? Kitsa man! Si Butoy! Ang tanod ba? O niya, nadakpan ang kriminal. Huwag yung dakpi! Adi na ni Mahimo, busarahan na tagmayo nila. Na! Makipagsulti ko ang kapitan. Ato na! Ay, gipatay sa Junior! Si Putoy i-down yun, gipatay! Ha! Hirap! Pagpantay mo tanan! Wala, paghipos mo! Buni! Bon! Buni! Ano ka, Mon? Martig yung pataya, Bon. Si Putoy. Si Butoy. Katong tanod nga. Taga-takong ba? Patay? Patay! Hantod karon? Hantod karon namatay!
Lagi pusil? Gipusil! Naigo sa liog, purti pataya! Na, pana. Malagmit kita'y masunodan eh. Ana, gidumta na kita inomon. Malagmit ka itong nagpusil ni Butoy. Mauli nagpusil na to. Na. Nagusto ka, Bon. Na, sumtay sa ni Butoy eh. Oo, lagi. Ana, magbantay na kita inomon. Ipiligro gid kaya itong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, nag-ungaws ka matayon, ana. Balaka na noon ko, bunda. Ano man? Katubang gi pamusil ta ba? Tungot adutli ba? Tinud ba kang kubla na ta? Oo, tinuod ka siguro. Ah, siyaro. Katuwa na biya tagipusil. Primeros ka malig, ikaduha din eh. Nadutlan maguta? Wa, isa to pa. Di na ta matutlan. Oo. Nya lagi. Katong nangiwa kog karne diha. Samad lagi ko sa kutsilyo. Katong niaging semana. Na, mauna yung pangutana ang alisod to bagon mo. Habulan siguro itong kutsilyo. Habulan na noon na magkasamad. Ano, bigyan ng habulan. Kasamad. Pugson man. Lain mo ng kutsilyo imong giingon. Dahil mo siguro ng gituyo. Tuyo. Bunga ni ko ato sa balad ita madutlan. Ah, basig habulan ang balaw niya hait ang kutsilyo. Oh, malagmit. Lagi. Ay. Ato baka testingan bon. Kung kublan ba kita. Oh, suma ba? Pasandikon di ka diya sa punuas lubi ay. Nya, targiton di ka. Ayaw lang ako. Ha? Wako. Ayaw lang ako. Ayaw lang ng kutsilyo. Hait mo na ka ng katong bala lang. Bala. Oh, Nya, asang pagbala. Wala mo kita'y pusil. malagi. Yay. Basi ka itong higayon na rin. Ako blanta. Di lang kita kumpiyansa. Nagyo, di lang kita magkumpiyansa. Ay, ikaw kumpiyansa lang. Pilig, di ka tinuod ka madutlan. Di ikaw rin di madutlan. Samad gani ko ato. Oo nga itong butoy. Ay, magamping lang kita. Lagi nga nung. Kita magpataka. Kung kita ang tuyo nga nung si butoy may pusilon. Wata kay bawa, basing kitripan lang. Sir. Dali. Ano, sir? May bawo na bagas balita o kung sa'yo mga pangitabo na itong dapit? May bawo kang doon nagipatay? Mo lagi no, sir. Taga-takong, si Butoy. Maulagi na, nabalaka kay kuha ni tabuan ni Dinsyo. Namiligro tang tanan nga niya din eh. Tiyaw mo na. Ang manggugubot, ni agalibot-libot sa itong dapit. Ligro kita na. Mo lang. Kung saan mo siya, si Papa nung kunin mo gud. Ang sister man gyud nga, unahan ko nung nakadakop sa kanding, pagpangita. Unya lang ko nung kriminal. Di na mahimo na eh. Una-una na ito pagpangita ang mga terorista. Panakpo na to. Magunsam ng pagpangita sa kanding. Unya, watay kalinaw. Di na pwede. Ay, bugas akong oo ni sir eh. Si Papa ni mo, ipauna natin itong sa kanding. Ikaw sa, ang kriminal, kung nagsakto man ang imo nga sir. Mo na akong kalagutan ba. Labad sang oo na ko ni Papa. Iyaw mo na iya mang ipasiguro ng pagpangita ng kanding. Uy, unsa may Mga lagi. uslanan lang niya nating ikabalak ang terorista. Sus, May mayo ay. Uban ni ko. Kitang duha mo yung makikistorya balik ni Papa. Ato na siyang supako na yung gusto nga unahong yun ng kanding sa pagpangita. Uban ni ko. Ato untos Papa. Suman.
Behave mo ba? Behave lang mo ha. Okay sa tunganin mo. Isa tayo mga isyot. Oh, sure. Nga. Ay man to si Kuan. Buknoy. Ako! Ikaw to si Buknoy. Asa si Marcelina gamay. Dara. Ikaw kita may ngani mo. English siya, English siya. Hindi na. Siya. Manayaw ta ha. Manam mo itong kanta. Manayaw ta kay para Tilman. Uy, Tilman. tagaan ta mong pinaskuhan ha. Ha? Ala, di mo maningog. Sige, sundol mo na ako ha. Sundol mo na ako. Sige, sa ako na sugdan. Ang sayaw. Sige, sundol mo na ako sayaw ha. Sige, arita diri dapit. Diri ta dapit, oh. Arita diri. Kay dako-dako ni diring lugar ha. Sige. Sige! Manayaw ta ha. Oh, sige. Manayaw lagi ta. Oh. Sige. Dungan. Ano man tong sayahon? Oh, sige. Sige, sayaw din mo ha kay indot mo gini akong cake. Ang flavor-anin sa imada. Sige, ben-ben na lang to lagi ni. Ato lagi ng ben-ben na. Sige, ben-ben na lang din ninyo ha. Ato lang mo ha. Risky, uy! Mga dude! Uy, bahingan sila. Gedat! Bye-bye. Bye-bye! Balik ka, Santa Claus! Balik ka! Mr. Santa Claus, nasa day mong tuyo? My friend, imo din ang mga kanding? Oh, nga naman. Nindot man lagi kayo nagkaliwat ang imong mga kanding, mga himsog kayo migo. Dili ni mo ibaligya. Bago pa na akong napalit. Ako din na ibaligya. Nindot mo kayo ni imong kanding. Bigay lang gud ani gud. Akong paliton. Bisag mahal pa na. Di lagi na ako ibaligya. Sige lang gud migo. Bisag hain gud aning mga kanding nga. Ikaw lang ko'y magbuot. Bayran bitaw na nakog mahal. Di lagi ko mamaligya. Bisag hain pa ani. Ato lang sa uban oh. Ay lang yung ako ah. Sige migo.